adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 19 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 2, versikulo 23 ngadto sa 28. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay. Miagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya og ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios og mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon ni ini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban." Unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlawng igpapahulay." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.